Amen. Dayon na Ginoo sa mensahe 5. Atong basahon ang uluhan dungan. Motubo sa Dios ng kinabuhi aron madagayawong makasulod sa walay katapusang gingharian. Atong subliyon sa pagbasa, motubo sa Dios ng kinabuhi aron madagayawong makasulod sa walay katapusang gingharian. Atong buksan ang ato ang Biblia sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 o atong dunganan pagbasa sugod sa versikulo 3 hangtod sa versikulo 11. Kaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 3 ngadto sa 11. Ayaw paspasi pagbasa aron masabtan ninyo unsa inyong gibasa. Ikaduhang Pedro 1 versikulo 3 ngadto sa 11. Sugdan nato. Sa nakita nato nga nakahatag nato ang iyang Dios nung gahom sa tanang buta nga may kalabutan sa kinabuhi og pagkadiosnon tungod sa hingpit nga pagkailan niya nga nagtawag nato pinaagi sa kaugalingon niyang himaya og maayong gawi nga tungod niana gihatag na niya kanato ang hamili og dagkog gyud kaayong mga saad nga pinaagi niini mahimo mong mga umalambit sa Dios nung kinaiya sa nilikayan ninyo ang pagkadunot nga naa sa kalibutan tungod sa pangibog. Og tungod sa byod ning hinungdan nga ipuno ninyo ang tumang kakugi, madagayaon gyud isangkap sa inyong pagtuo ang maayong gawi o sa maayong gawi ang kaibalo o sa kaibalo ang pagpugong sa kaugalingon o sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamaynantuson o sa pagkamaynantuson ang pagkadiosnon o sa pagkadiosnon ang gugmang inigsuon o sa gugmang inigsuon ang gugma. Kay kunaan ninyo kining mga butanga og nagmadagayaon, dili kini maghimo ninyong tapulan o dili ba mabungahon ngadto sa hingpit nga pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo. Kay butas siya nga wala ingon ining mga butanga. Kay mubumag tinanawan, nakalimot nga nahinluan na ang mga sala niya kaniadto. Busa mga igsoon, labi pang magmakugi mo sa pagpalig-on sa pagtawag o pagpili kaninyo kaysa pagbuhat ninyo ning mga butanga dili gyud mo mga pandol kaysa ingon ini dato og madagayaon gyung isangkap kaninyo ang pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo og manluluwas nga si Hesukristo. Dayon ang Ginoo nini nga uluhan nagiskot kalabot nga gikinahanglan nga motubo ta. Kinahanglan motubo ta diha sa Dios nung kinabuhi. Ang hinungdan mao nga aron madagayaong makasulod ta sa walay katapusang gingharian. Nainomdom ko sa diyang nagipakigambit si Brother sa unang mensahe, nagisgot siya nga masubo gyud siya nga sa makadaghang katuigan na sa payuli sa Ginoo nga atong kaugalingon maora gyapon ta suka sa pagsulod nato sa iyang payuli. Walay kausaban. Tinuod ni nagkinahanglan nga motubo ta og normal man nga motubo ta. Kung dili ta motubo, nagpasabot na nga dunay problema. Bago pa lang sa usa ka restaurant, nakita ko usa ka gamayng tawo. Nagtuo ko nga gamayng bata siya. Pero sa pagliso niya, paglingin niya, idara naman day nga 3 to 4 feet ang katas. Tingali doon nagi problema niya. Kita, unsa man ta? Human sa daghan mga katuigan sa payuli sa Ginoo, wala gili ta nasayod kung itubo na bata o wala pa. Ning mensahiya, importante kayo ni tungod kay kung buotang makasulod sa walay katapusang gingharian, gikinahanglan gyud nga motubo ta. Gikinahanglan gyud nga motubo ta. Busay nag-abot nato sa ikaduhang Pedro kining bahin sa pulong nagsulti nato nga kinahanglan motubo ta aron dunay tay datong pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pag-abot nato sa mga bersikulo, dunay usa ka bersikulo dinhi nga importante kayo. Nagisgot ni
asa galit nga bersikulo. Sa 1:4 nagsulti nga mga umalambita sa Dios ng kinaiya sa nalikayanat ninyo ang pagkadunot nga naa sa kalibutan tungod sa pangibog. Nagisgot ni nga kinahanglan ta nga mga umalambit. Una atong hinumduman kining mga pulong o sirkulan ba nato? Badlisa man ito ni mga pulong. Una kining mga umalambit ta. Kita giluwas aron makaambita nining datong Kristo. Nata dinhi aron moambita nining yang datong Dios nung kinaiya. Usa hinumdumi nga aron motubo ta wala na laing paagi kundi kanang mga umalambit sa Dios nung kinaiya ta. Humani anay versikuluhan nagisgot nining daghang mga butang, nakalain-laing mga butang kining ipuno ninyo ang tumang kakugi madagayon yung isang kap sa inyong pagtuo ang maayong gawi o sa maayong gawi ang kaibalo o sa kaibalo ang pagpugon sa kagalingon o sa pagpugon sa kagalingon ang pagkamay ng tuson o sa pagkamay ng tuson pagkadyusnon o sa pagkadyusnon ang gugma inigsoon o sa gugma inigsoon gugma. Kini ang mga pag-ugmad sa mga napahimuslan nato. Sa nagpahimulos ta sa Diyos ng kinaiya, mahimutang umalambit sa Diyos ng kinaiya. Padayon-dayon ta, o ugmaron kining tanang mga kaayo, lakang kadakalakang, hangtod makaabot ta sa katapusan. Ang unang butang nga gimension dinhi mao ang inyong pagtuo. Kini nga pagtuo nga atong gisgutan, pagtuo man nga gipatuhop nga ni kanato. Kini nga pagtuo mao ang binhi o ang tanan naa dinhi nga binhi. Tanan natong gikinahanglan ini nga binhi. Ato na ati manoneng biniya aron motubo ning biniya. Atong ugmaron kini nga binhi. Hangtod inigbasa nato ning mga butanga ang katapusan mao ang gugma. Kinahanglan maugmad ta hangtod sa katapusan nga mahimot ang gugma. Kung ato nang buhaton makaabot din ta sa punto nga duna dayon tay datong pagsulod o madagayong pagsulod sa walay katapusang gingharian. Makasulod ta, madagayaw makasulod sa walay katapusang gingharian. Kining tulo ka pulong, importante nga ato yung hinumduman. Ang una mao nga kinahanglan mga umalambita. Ikaduha nga pulong mao nga kinahanglan maugmad. Aron dunay ikatulong pulong nga mao kining makasulod sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Bago pa lang ako nibalik sa usa ka mensahe kalabot ning puntuha. O upat ka punto ang gi-mention nga nakapatandog kayo nako. Ang unang punto mao nga na kung butang motubo, kung butang muambit, kinahanglang mo pahimulos ta sa Dios. Busa ang unang butang kinahanglan mo pahimulos ta sa Dios. Ayaw kalimot. Nata dinhi aron mo pahimulos sa Dios. Gibuhat ta aron magpahimulos sa Dios. Gitubos ta aron magpahimulos sa Dios. Nata dinhi aron magpahimulos sa Dios. Kini ang atong paagi nga makapahimulos ta sa Dios. Mo na atong buhaton. Samtang nagpahimulos ta sa Dios, ikaduha mao nga mahimutang Dios. Dili ba matahom kayo? Mahimutang Dios. Mahimutang Dios dili diha sayang ranggo sa pagka-Dios kundi dili ta mahimong silimbahon sa mga tao sa iyang pagka-ulo sa Dios. Dili ta makaambit sa iyang ranggo sa pagka-Dios kundi diha sa iyang pagka-Dios, sa iyang Dios nung kinabuhi o diha sa iyang Dios nung kinaiya. Aron mahimutang siya diha sa iyang kinabuhi, Dios nung kinaiya o labi pa gyud aron mahimo kitang masama niya. Busa sa dihang usa ka adlaw sa dihang mahinagbo na nato atong Ginoo, masama ra gyud ta niya. Nagunahuna ba mo nga kani kay bulungan? Kini ang atong dangatanan.
atong destinasyon. Mahimutang Dios sa kinabuhi o kinaiya apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. O ang ikatulong butang nga atong hisgutan dinhi naa sa uluhan kaning magtubo apan unsaon man ato pagtubo asa man diha sa Dios nung kinabuhi nagpasabot nga motubo ta sa tinubuan sa tong Ginoo, tinubuan sa tong Dios. Busa nagtubo ta uban sa Dios. Nagtubo ta uban sa Dios. Makasulti mga nita nga kita nagtubo og Dios. Nagtubo uban sa Dios, dili lang niana kundi nagtubo tag Dios. Kita naumulan, niambit sa iyang pagka-Dios, nag-ambit ta sa iyang Dios yung kinabuhi o kinaiya, o sa nag-ambit ta, nagtubo ta adlaw-adlaw. Kinahanglan ta motubo niini nga Dios. Aron motubo ta, gikinahanglan nga doon na tayo aktibong pagkooperar sa pag-ambit sa kinabuhi sa Dios aron motubo ta nini nga kinabuhi. Busa sa katapusan, doon na dayon tay sa magpahimulos na niya, sa mahimutang sama niya o motubo niya, makasulod dayon ta diha sa Dios nga walay katapusang gingharian. Makasulod sa Dios nga walay katapusang gingharian. Kani pagsulod sa gingharian, gingharian o sa kaginsakpan sa iyang pagdumala. Ang gingharian makayon sa ta nga kini ang totalidad sa kinabuhi. Kanang magiusod ta gingharian sa mananap, nagpasabot na naghisgot ta nga ang tanang mananap nga dunay kinabuhi sa mananap iya sa gingharian sa mananap, gipanganak ni ana nga gingharian. Og dayon ang Ginoo, gipanganak ta sa kinabuhi sa Dios. Busa sa pagkatinuod naata sa gingharian sa Dios. Kini matahom kita gipanganak diha sa iyang gingharian, gipanganak ta sa kinabuhi sa Dios. So sa paghisgot nato ni mga bahin diri labi na sa versikulo 5 ngadto sa 11 naghisgot sa pagkaugman. Akong basahon pagsubli niyo ang versikulo 5 kung aron makita kung nakasabot ba gyud ta ning gisgutan sa versikulo 5. Nagingon kini tungod sa gyud ning hinungdan ipuno ninyo ang tumang kakugi managayaon gyud isangkap sa inyong pagtuang maayong gawi o sa maayong gawi ang kaibalo. Usa ang unang butang dinhi mao nga ipuno ang tumang kakugi managayaon gyud isangkap kining pagtuo maayong gawi. Unsa may pasabot nini? Ang laing pagkasulti ni gisulti ni Brother Lee mao nga kanang ipuno ang maayong gawi diha sa pagtuo. Unsa na to pagkaana ning maayong gawi? Pinaagi sa pagbansay sa tong pagtuo. Sa magbansay ta sa tong pagtuo, doon na dayon tay maayong gawi. Kini i-aplika sa nagkadayang mga butang. Kung mayong ka nga ang imong pagtuo maayong gawi, then doon na kay pagbansay sa pagtuo aron doon ay pag-ugmad sa mga kayo. Nagbansay ka sa pagtuo, ibansay nimo ang imong maayong gawi aron maka-ugmad og kay balo o kay balo pag pugong sa kaugalingon o pagpugong sa kaugalingon maugmad ang pagkamentuson o ang pagbansay sa pagkamentuson magkaugmad sa pagkadiyosnon. Kung magbansay ka sa pagkadiyosnon maugmad kining gugma nga igsuon o so kung bansayon kining gugma nga igsuon mahimo tang gugma. Okay, kini ang atong gihisgutan dinhi. Busa kung manhita ni mga bersikuluha ato makita nga ang katapusang tumong nining tanang mga pagkaugmad gugma gyud. Og ani na to sa ikarong Pedro 1:7 dunay nota nining pulong gugma. Dunay nota sa pulong gugma. Ako ning basahon ninyo.
ang gugma dinhi lahi kini sa natural natong gugma. Lahi kini sa gugma nga nagsuon nga gi-mention sa wala pa ang pulong gugma. Kining gugma dinhi agape nga gugma. Agape nga gugma. Unsa man kining agape love o agape nga gugma? Ang putnot ngayon nga kini mas kusganon diha sa abilidad o mas dako diha sa kapasidad kaysa tawhanong gugma. Kay dusnong gugma ni. Ang dusnong gugma kusganon sa abilidad o mas dako diha sa kapasidad kaysa gugma sa tao o tawhanong gugma. Sa Matthew 44, ang mamatuto nga magkinabuhi sa Diyos ng kinabuhi o mag-ambit sa Diyos ng kinaiya, masurupan ini. Kay kini mas kusganon, mas dako apan kita nga magkinabuhi sa Diyos ng kinaiya, Diyos ng kinabuhi, Diyos ng kinaiya, kinahanglan masurupan ini nga kinabuhi aron makapadayag tanini diha sa hingpit. Makapadayag tanining Diyos ng kinabuhi sa hingpit. Kini nga gugma gikinahanglan nga maugmad diha sa gugma nga nagsuon o kinahanglan mo gikan ini moagay nini aron hingpit nga mapadayag ang Dios. Unsa kining gugma? Alang sa hingpit nga pagpadayag sa Dios nga mao ang gugma. Ang Dios gugma. Ang pagtuo maisip nga binhi sa kinabuhi una. Mao ni ang binhi sa kinabuhi o kini harianong gugma. Halangdong gugma kining naugmad sa bunga nga diya sa pagkahingkod yun. Unom ka ang sa pagkaugmad gikan sa pagtubo hangtod sa pagkahamtong. Busa diri ang gisgutan ni mga bersikuloha mao nga gikinahanglan nga maugmad ta. Kinahanglan tang mo tubo lakang kadalakang angang kadalakang gikan sa binis kinabuhi nga mao ang pagtuo aron makaabot ta sa pagkahamtong. Kung makaabot ta sa pagkahamtong, then aron makaambit din ta sa kinabuhi sa kingharian sa millennium. Kung dili, makapahimulos gyapon ta, pero diha sa kingharian sa bagong langit ug bagong yuta. Kapan karon naglaom ko nga kitang tanan moambit gyud ta moilam tag og dugang sa Diosong kinaiya aron motubo maugmad lakang kadalakang hangtod mahamtong ta o makasulog ta sa gingharian nga mahimong masigkahari uban sa Ginoo. Sa dili pa ta mapadayon, magisud ta gamay kining atong gipasabot sa unsa may atong gipasabot kining Dios ng kinaiya. Kung magisud ta pag-ambit nining Dios ng kinaiya, unsa may atong gipasabot sa pagkatinuod niana. Kining Dios ng kinaiya kana ramang pagkamao sa Dios, kung unsa ang Dios, mao ang iyang Dios ng kinaiya. Doon ay pamulong nga gigamit ni Marali, mao nga makapahimulos ta sa Dios ng kinaiya, pinagi sa pagkinabuhi sa Dios ng kinabuhi, makapahimulos ta sa Dios ng kinaiya, pinagi sa pagkinabuhi sa Dios ng kinabuhi. O doon na rin tayo pangutana, unsa man ang magkinabuhi sa Dios ng kinabuhi? Padayon si Marali, magkinabuhi ta sa Diyos ng kinabuhi, pinaagi sa pagbaton nining dagkong mga saad nga gihatag sa Ginoo kanato. Busa sa wala pa kining bahina, nagisod sa dagkong mga saad. Gihatag ta niya nining dagkong mga saad. Nga gihatagan ta niya nga dagko kayo mga bililong mga saad. Kining masara makakinabuhi ta diha sa Diyos ng kinabuhi, sa pagkinabuhi sa Diyos ng kinabuhi, makaambit ta sa Diyos ng kinaiya. Makaambit ta sa iyong Diyos ng kinaiya. Bisa naghisgot ta, nga murag naghisgot tag duha ka naglahing butang, apan kining duha ka naglahing butang, kining Diyos ng kinabuhi o Diyos ng kinaiya, sa pagkatinuod, dili mabulag kini. Dili sila mabulag. Apan naghisgot gyapon ta sa kalainan, apan sa pagkatinuod dili ni mabulag. Mangutana ko, yun sa man nimo pagkasayod ni mabutanga tungod kay sa bugna sa bagong Jerusalem
doon na may dalan nga bulawang dalan. Bulawang dalan. Kining bulawan mao ang Diyos kinaiya sa Dios. O nini nga bulawang dalan dunay suba sa tubig sa kinabuhi. Dunay Diyos kinabuhi diya sa Diyos kinaiya. Kung moabot ta nining bulawang dalan, niabot ta sa Diyos o bulawang kinaiya, sa to pa nagpahimulos ta sa Diyos kinabuhi. Kining duha dili gyud mabulag. O dahil ko ng Ginoo, musa moingon ta, nagpahimulos ta sa Diyos kinaiya, sa pagkinabuhi sa Diyos kinabuhi, nakinabuhi ta sa Diyos kinabuhi, pinaagi sa pagdawat nato sa dagdag kong mga sahad sa Ginoo, nga gihatag na sa Ginoo kanato. Ang atong buhaton karon maora nga ang pag-ampo sa Ginoo. Isultihan ta niya ni nga moampo ta sa Ginoo, nga Ginoo nagkinahanglan mi niining dagko gyud kayong mga sad aron makapahimulos mi sa Dios nung kinabuhi aron makaambit mi sa imong Dios nung kinaiya. Padayon ta sa Roma numeral 1, musinati gyud ta sa pagtubo sa Dios nung kinabuhi aron managayaon tang makasulod sa walay katapusang gingharian. Datong makasulod sa walay katapusang gingharian. Roma numeral 2, ang pagsangkap og mayong gawi diya sa pag-ugmad man sa mayong gawi, ang kalagsik sa Dios nung kinabuhi nga mosampot sa kusganong pagbuhat sa pagbansay sa sama kahamiling pagtuo, bansayon gyud kining pagtuo aron maugmad ang mayong gawi sa Dios nung kinabuhi sa nagsunod nga mga lakang og mahamtong. So nag-iskot nig kinahanglan nini nga pagtuo nga mapatuhop nini nato karon nagkinahanglan niya bansayon nato kining hamiling pagtuo. Bansayon kining sa hamiling pagtuo. Kinahanglan ning pagtuo nga mabansay aron ang mga kayo sa Dios ng kinabuhi maugmad lakang kadalakang. Bansayon ang atong pagtuo. Kung maghiskot tag pagbansay sa atong pagtuo, nagtuo ko alang sa kong kalingon nga sa subjektibo. Unsa man ako ang pagbansay sa pagtuo, pinagi sa paggahin o panahon uban sa Ginoo. Sa mudol ta sa Ginoo og mogahin og panahon uban sa Ginoo, ipatuhupan taniya sayang kaugalingon nga pagtuo. Kini nga pagtuo mao ang atong gikinahanglan. Kini ang binhi nga atong gikinahanglan aron makapadayon ta sa pag-ugma ning tanang butang gikan niini nga binhi sa kinabuhi. Iyon diri ang A. Nagkinahanglan sa madagayong sangkap sa pagkaila sa Dios ug ni Hesus nga atong Ginoo ang mayong gawi. Ang kahibalo kung pagkaila nga ugmaron gyud nato diha sa mayong gawi nato naglakip sa pagkaila nato sa Dios o sa atong manluluwas. Sa kahibalo nato sa pamatayan sa Dios, sa kahibalo kung unsang pagtuo o kahibalo sa Dios ng gahom, himaya mayong gawi kinaiya o kinabuhi. Gikinahanglan nga naata nining tanang kahibalo. Kahibalo sa unsa gyud ang kahibalo? Kahibalo sa Dios, itong manluluwas, kahibalo sa pamatayan sa Dios, unsa kanang pagtuo, kahibalo sa Dios ng gahom, himaya mayong gawi kinaiya og kinabuhi. Bago pa lang ni abot ko na ning usa ka pagpamulong ni Bardali ngadto sa mga nigraduar nga mga FTTA nga trades sa 1995. Atong panahona dili na lig-on si Bardali, siya naglingkod na nalangali, iya gisulat ang talamdan o gitsugod niya si Kerry Robichaud aron mo basa. Sige, basa na ni Bardali sa Kerry o iyang basa. O sa niyanang mensahiya, naguluhan og ayaw kalimot, never forget. Iyang gisultian ang mga nigadwar. Human mo ni labang na ning 2 ka tuig sa pagbansay. Naglaom nga sa mobiya mo na mo sa training, dili mo malimot kining 8 ka mga butang.
Apan wala na ko'y panahon karong hapunan na sa 8 kaya punto. Pero ako lang hisgutan ang unang punto nga nakatandog nako nga niingon siya nga naglakip sa tanang 8 ka punto. Ang unang butang nga dili gyud nato kalimtan mao ang pamatigayon sa Dios. Dili gyud ta malimot kalabot sa pamatigayon sa Dios. O kung naluwanan ta nga motubo, gikinahanglan mahinumdom ta nga kini ang kabubuton sa Dios. Unsa may yang gusto buhaton mao nga ibutang niya yang kaugalingon dinhi kanato og mahimo siyang atong pagkaumol. Karon dili kita malimot bisak sa niangagi nagporsigir ka tingali magmakugihon ka apan unsa ka karon kita nakabaton bagdaghan o nakaila ba tanyag daghan sa pagbalik namo ning mga mensahiya kalabot sa kasinatian ni Kristo niabot mi sa Episo 3:10 Pilipos 3:10 day mga mensahe ni nga gisulat ni Brother Lee ngadto sa mga taga Pilipos sa katapusang bahin sa iyang kinabuhi dili na sa pagsugod sa iyang kinabuhi tingali nag-alagad na siya sa Ginoo sa mga 26 ka tuig busa naka-set up na siya mga kaiglesiyahan daghan na kay siya mga nahuman nga buhat apan dinhi sa 3:10 niyon siya nga buot pagyapon siya makaila niya si Pablo buot pang makaila niya human siya makasulat og daghang mga butang moingon gyapon siya nga buot siya nga makaila niya karon mga igsoon gikinahanglan gyud ta ni ana nga pagtinguha aspirasyon nga makaila sa tong Ginoo makaila niya sa lalom nga paagi sa katapusang Thanksgiving conference nga nakita nato si Kristo malangkubot sa tanan o sa masangkaron sa tanan siya dili mahurot ang yang kadato dili gyud matugkad karon nakaila ba ta niya kinahanglan makaila ta niya busa kining mga butanga nga nahisgutan kinahanglan ta makaila niya nga doon tay maragayong sangkap sa kahibalo sa Dios og ni Jesus nga atong Ginoo. Og binag-ingon ang pagpugong sa kaugalingon. Ang sunod human sa mga ayong gawi dunay pagpugong sa kaugalingon. Unsa man ang pagpugong sa kaugalingon? Ang pagpugong sa kaugalingon naghisgot ni unsaon nato pagbatok ang atong kaugalingon. Unsaon nato pagtagad ang atong kaugalingon. Kini pagpugong sa kaugalingon. Kusganon nga mga pagbati tinguha, pagpugong man sa kusganon mga pagbati tinguha o batasan inib. Bansayon gyud kanang pagpugong sa kaugalingon diha sa kahibalo aron hustong makatubo diha sa kinabuhi. Naghisgot ta kalabot sa kahibalo, kinahanglan maghisgot po ta nga kining kahibalua kinahanglan mailalom sa pagpugong sa kaugalingon. Kining pagpugong sa kaugalingon sa pagkatinod, importante kaayo nga butang. Kung tanaw ninyo ang Efeso 5 nagtuko, kini bahin ni sa bunga sa Espiritu, pagpugong sa kaugalingon. Kita nga mga tao, makadagang hinugayon, doon na tayo nagkalaing mga moods. Nga kung rin mausap, ganahan ka nini, oo, dinapod ka ganahan, ikaw gikontrol ka runay diya sa imong mudo. Apan kung butang tinodyo motubo sa kinabuhi, kinahanglan doon na gitay pagpugong sa kaugalingon sa atong mga mudo. Gilit ta makaingon, o karon, wala gyud ko sa mood karon. Nakaingon na ba mo ana? Ako wala sa mood. Adto ka sa pagsangag ebanghelyo, dili ko. Kay karon wala ko sa mood. Kung kanusaman ka mahimong naa sa moodo nimo. Kining mood kinahanglan mo kontrolar ni. Hunahuna ba mga husto na? Kung maka-admitar ko ninyo, ako kanunay nagbiyahe sa South America.
dito sa South America, balik na po sa Anaheim, kulang sa 24 ka oras. Wala gyud ko mood nga moanhin nas Pilipinas. Wala na mood. Kay gikapoy na kay ko. Gikapoy ko, nga gisultihan ako katong tanang mga tao gikan sa Ecuador nga nangutanas lang ako, kumusta ka? Niyong ko, ako muy cansado pero kontento. Ako gikapoy kayo, apan dayon ang Ginoo nga ako malipayon diya sa Ginoo. Apan kung ako madaog sa kong hunahuna sa kong mudo nga di na mo biyahe, di ako mulakaw, wala unta ko diri karon. Apan dayon ang Ginoo, naghatag kanako grasya nga makontrol kining mood nako. Kung bot kang mutubo, kung bot kang malagad sa Ginoo, kining pagpugong sa kaugalingon gikinahanglan gyud pag-ayo. Pusa magunahunatan niini, do na batay pagpugong sa kaugalingon. Daghang mabutang diya sa iglesyahanong kinabuhi, dili man gyud tinun-anay nga unsay atong gusto. Di ta makayon kay di ta gusto na. So di ko mabuhatan na. O kung di ta ganana na, mo palayason na nato sila, palayason na nato para di na nato sila makita. Ang pagpugong sa kaugalingon sa pagkatinuod importante kayo. Ang laing butang mao kining unsa man kining ato ang kasuko. Si Barley nagpig-ambit kanunay sa ato ang kasuko. Kinahanglan makontrolan nato ning atong kasuko. Nagtuo ko Korea ko Brother Mark kung sayop ko. Yun siya nga kung masuko na galay ka, imong disqualified ay imong kaugalingon. Kung nangalagad ka sa elders meeting na nasuko ka, sa pagkatinood, ikaw mao'y nag-disqualified sa imong kaugalingon. Sa diyang nakadungog ko niya na, sa pipila ka higayon, apan usa ka adlaw niya na, ako ning nakita sa akong mga mata. Doon na usa ka brother, sa among lokalidad, usa siya ka mga serving one. Usa ka adlaw niya na, then ang tanang, sabi nga, doon ay buhaton, o dili siya gustong ilatong buhaton, then suko siya. Naglabihan yun niya pagkasuko. Human siya masuko, nagunaw na gyapon siya nga husto siya. Husto gyapon niya hunahuna. Usa ni pakiambit mi niya. Siya, no, kung di mo oyo na ko, matutang brotherly. Usa, unsa man yung ginuna among gibuhat. O yung dahil ko na ginawa, matutang brotherly. O ni adto mi ni brotherly. O si brotherly ni gisultian siya. Na wad imong nasuko ka o tungod nini, mas maayo pa nga mobiya ka. Mas maayo pa nga mobiya siya. Busa ni biya siya gikan sa iglesia sa Anaheim. Kaya ni nasuko siya. Wala ko nasayod, kamo nga nangalagad, yun sa ninyo, tingnan sa inyong elders meeting, mas maayo ra kayo, nice kayo, malipay ng tanan, mahayahay kayo. Apan kung makaabot mo sa sitwasyon nga dili kayo makalipay, di kayo maayo, gikinahanglan mong masayod nga ang inyo ang kasuko kinahanglan makontrolar. Kitang tanan nangalagad man sa Ginoo, wala tay katungod nga ipasundayag ang atong kasuko. Sa pagkatinuod kini gikinahanglan aron motubo ta sa kinabuhi. O Ginoong Hesus. Usanod nga punto sa C, ang pagbansay sa pagkamalahotayon. Human sa pagpugong sa kaugalingon, kung magbansay ta sa pagpugong sa kaugalingon, doon na tayo pagkamalahotayon. Pag-agwanta man nato sa uban o sa mga sirkumstansya. Nagiskutag pagpugong sa kaugalingon, sa pagkontrolar sa itong kaugalingon, o kining pagkamalahotayon, pag-agwanta man nato sa uban o sa mga sirkumstansya. Pag-agwanta, no? Sa uban sa mga circumstances sa itong palibot. Kung mo basa ta
sa 2 Corinto 12:12, naghisgot dito kalabot sa pagkamay ng tuson. Ang 2 Corinto 12:12 na giyon, ang pagkamalahutayon usa ka ilahanan sa pagka-apostol. Napasabot kung wala kay pagkamalahutayon, dili gyud ka apostol o mahimong apostol. Walay pagkamalahutayon nga dili makaabot sa gingharian. Walay pagkamalahutayon nga makasulod sa gingharian. Kining pagkamalahutayon kinahanglan ato ning i-develop, iugmad. Mutubo ta hangtod na tay butang nga gitawag og pagkamalahutayon. Aron pinaagi niini makasulod ta sa gingharian. Kasulod ta sa gingharian. Sa FTDA, doon tayo klase nga gitawag og kinabuhi sa pag-alagad, life of service. Wala ko nasayod kung naba mo din sa Malabon. Usa ni siya ka klase nga iprarar ang mga trainees nga mga lagad sa Ginoo. Og niana nga klase nga sa isa sikanyer lang usa ka tuig, nagitag karakter, daghang mga butang. Apan usa sa mga butang nga among ipakig-ambit nila mao kining biografiya ni Watchman Nee. Gitawag kining Watchman Nee, the seer of the divine revelation in the present age. Watchman Nee usa ka manalagna sa kasamtangang panahon. Sa Diyos yung pinadayag sa kasamtangang panahon. Amo ning gisgutan kay kami may nagatiman. Amo ning basahon na kasa. Kami ni Minoro mo nagatiman niana. Murag matag panahon nga mobasa ko na ng basahuna, doon na jud ko'y labi pang makita. Doon na ko'y makita, makadaig kay ko pag-ayo, kung ma-appreciate gyud nga ang kinabuhi ni Watchman Nee, gisulat ni Brother Lee. Naghatag na to insight sa sumbanan nga gihatag sa Ginoo kanato. Dinhi makita nato nga siya piho nga tao, particular. Wala ko nakasabot ngano nga labihan gyud siyang nagantos tungod sa Ginoo. Apan bisa pa niana di ka makadungog nga siya nagbagulbol. Wala siya ni complain ngadto sa Ginoo. Doon ay mga tao nga kauban niya dito sa bilangguan o gisultian mi nila nga si Brother Nee wa gyud sukad may reklamo. Wala gyud sukad may reklamo sa mga dili inhustisya nga yang nadawat. Nagtuo mi nga kadto sa 1972 human sa 20 ka tuig sa pagkabilanggo si Brother Nee mibiya ngadto sa Ginoo. Mipahulay. Kami nagbisita ni Brother Lee atong panahon na. O talag sa honor kayo itong higayon nga nakita na mo si Brother Lee nga nihilak. Siya nagbasa sa sulat nga itong sulat nga gibutang ni Brother Lee ilam sa iyang unlan. O kinakuha sa usa ka tao din kato o yan yung gisulat dayon gi para ni Barley. O nining puntuha ningon si Barney nga akong gimintinar ang akong kalipay busa si Barley. Labihan gyud siyang na comfort na yahay nato. Kay bisan sa tanang dakadagan nga mapag-antos mga inhustisya, siya nakamintinar gyapon sa iyang pagkamalahutayon. Tungod nini kining kalabot sa pagmintinar sa iyang kalipay, nakasiguro gyud si Lee nga nipadayon gyud si Watchman Nee sa Ginoo bisan diha siya sa bilangguan sa daghang mga tuig. Siya nagtubo diha sa kinabuhi. Busa ni tutang tanan nga siya nga iyang nabatunan ang datong pagsulod sa walay katapusang gingharian. Ginoong Jesus. Sa ani na to ni mga butang nga naglaom ko nga matandog gidunta ta pagayo. Ang giskutan nato dinhi dili man doktrina. Kundi naglaom lang ta nga mamulong ang Ginoo kanato nga maghatag nato
nining aspiration nga ugmaron ning mga butanga aron makaabot ta sa pagkahamtong. Kung naluwanan ta o kung andam ta nga mausa sa Ginoo, makabuhat ang Ginoo dinhi kanato. Sa pagkatinuod, makasulod ta ngadto sa giharian sa iyang anak sa gugma. Kung andam ta mubuhat na ni, samtang namalandong ta nini, so sa kabahin, kinahanglan makaila ta, masayo ta, nga doon na paghihapon tayo panahon. Napaigihatag nga panahon ka nato tungod sa kaloy sa Ginoo. Doon na patay mga panahon nga makaugma nini. Apan usab kinahanglan makaamgo ta nga wala na tayo panahon nga masayang. Doon na tayo panahon nga maugmad, apan wala tayo panahon nga masayang. Ang panahon labihan ka himahinog danon. Mag-ampo kita sa Ginoo nga mabawi nato ang atong mga panahon. Aron motubo ta adlaw-adlaw hangtod mahamtong ta. Naglaom ko nga ato ning buhaton nini nga training sa gipagingambit ni Brother Ron. Kini nga training magtandog gid unta sa atong kinabuhi. Dili lang gid unta magdugang ang atong kahibalo. Kinahanglan matandog nato ang inadlawng kinabuhi nga atong gawian aron makagawi ta sa laing paagi ang paggawi ngadto sa pagkahamtong nga mao'y makapabalik sa Ginoo. Nata sa F, naghisgot ni sa kinahingpitang pagkaugmad sa Dios nung kinaiya sa sulod nato mao ang gugma, agape. Muna ang footnote natong gibasa. Ang rigong pulo nga gigamit sa bagong tugon alang sa Dios nung gugma nga pagkamao sa Dios diha sa iyang kinaya. Komenta, ang Dios gugma nagpasabot ng pulungan nga agape. Ang Dios gugma. Uno nang yon nga ugmaron pa gyud ang gugmang inigsuon nato. Naguna ta nga ang gugmang inigsuon okay na maayo na. Apan kinahanglan masayo ta nga ang gugmang inigsuon sa gihapon na kinahanglan maugmad ni. Ang atong gugma kinahanglan maugmad ngadto sa mas halangdon og labaw pa nga gugma sa pagpahimulos nato sa Dios ng kinaiya ug maron gyud nato ang Dios ng binhi sa pagtuong gibahin hangtod mahingpit kini diha sa Dios nun og mas halangdong gugma. Okay? Nagtuo ko nga doon na gyud tayo tinguha kitang tanan nga maghigugmaay sa usag-usa. Apan dili lang nga kana gugmang inigsuon apan unsa may gisulti dinhi. Mao nga kinahanglan mo padayon ta nga maugmad pa hangtod nga kining Dios nun og halangdong gugma. Hangtod nga mahigugma ta dili lang sa Dios nung gugma, mahimo kitang gugma mismo. Mahimo tang Dios sa kinabuhi sa kinaiya. Mahimo tang gugma gyud ning gugma. 3, moambit nga nita sa Dios ng kinaya sa kinahingpitan gyud, mapuno ta sa Dios nga gugma. Og mahimo tang mga tawo sa gugma mismo man ngani. Mahimo tang gugma mismo man ngani. Dili lang usa ka tawo sa gugma kundi gugma mismo. Ang pag-ugma sa espirituhan ng maayong kagawian diha sa Dios ng kinabuhi o tungod niya na mauswag diha sa pagtubo sa Dios ng kinabuhi, maglig-on man sa pagtawag o pagpili sa Dios kanato. Okay. Unsa may atong gisgutan dinhi? Mao ang 2 Pedro 1:10 ningon si Pedro busa mga igsoon. Busa mga igsoon labi pang magmakugi mo sa pagpaligon sa pagtawag o pagpili kaninyo kaysa pagbuhat ninyo ning mga butanga, dili gyud mo mga pandol. Dili gyud mo mga pandol. Wala ko masayod ninyo. Daghan ko nakita mga tao nga napandol. Usahay,
ako manggali mapandol ko o napandol o mapahuli gikan sa pagkapandol. Kining bersikuloha importante nga magsulti na to unsaon man natong magmaligon, unsaon man nato nga dili ta magmaligon. Nagpasabot nga kinahanglan motubo ta diha sa kinabuhi. Kining pagtubo ning tanang mga ang-ang sa mga mayong kagawian. Ang kadaang-ang. Kung kita batanon, di pa ta hamtong, sayon ra nato nga mapandol ta. Apan aron makaambi ta sa pagtukod sa lawas ni Kristo, dili gid ta pwede nga mapandol. Bago pa lang, nahinagbo ko mapipila ka mga ison nga sila nangalagad na dugay-dugay na. Usa nila nangalagad sa Russia o uban nga mga nasod. O wala ko nasayod ko unsay mga hinungdan nga pandol sila. Usa na ka makasusubong butang. Tingali sa samtang nangalagad sila, wala pa gyud sila nitubo. Makasusubo kayo nga nangalagad na ta o wala pa gyud nitubo o sakalo na inig tagbo na to sa kinabuhian ta sa Ginoo amo nang gibuhat kana kini apan unsa may itubag sa Ginoo nato moingon ba siya nato nga maayo ka og butang ulipon kugyan sulod sa ulipon sa imong agalon o moingon ba siya wa ko makailan ninyo kamo nga mga magbubuhat sa pagkamalapason. Mga igsoon, naglaom na ko nga ato gining hunahunahon at ubangan sa Ginoo pamalandungon. Nata dinhi nangalagad sa Ginoo dili ta wala ta nagduwa-duwa diri. Wala ta nagdula. Wala na tay panahon na. Samtang namulong ang Ginoo kanato dinhi kita unta matandog tang tanan. Mubalik ta sa Ginoo nga daghang mga pag-ampo o mga pagpamalandong aron sa pagkatinuod mahimutang Dios sa kinabuhi o kinaiya, mahimutang gugma mismo nga kinaiya sa Dios. Diha sa atong iglesyanong kinabuhi, humanta kinabuhi sa iglesia kinabuhi mga pipila ka panahon, sayon raman kaayo nato na ato siyang nga mag-act lang ba? Atong i-fake, ipiki na to. Or sa pagkatinood, ato pong ikinabuhi. May atong maning isuna, atong gi-comfort kayo. Apa nag-comfort lang kaniya. Nag-comfort pa kaniya sa gugma nga Dios o ikaw buutan ra sa imo rang pagkabuutan. Makadaghang higayon nga binuutan ra to. Makasusubok kay nga humanta na dinhi pipila na ka panahon. O tungod kay wala man ta nitubo sa iyang kinabuhi, wala na to maugmad kining kinabuhia. Kita mga pandol kini makasusubo nga butang. Karon gikinahanglan Ginoo kanato, ni kinahanglan siya nato sa pagpadayon nato diya sa kinabuhi. Apan sa pagkatinuod, daghan putang pagkahamtong aron makaambita nining dakong negosyo sa atong Ginoo. Apan tungod sa kakulang sa pagtubo, kita na pandol o dita gamiton sa Ginoo, mawad-an ta sa Ginoo, mawad-an pud ta sa panalangin sa Ginoo. Anita sa Roman numeral 3, na yon kini dinhi, magkugi gyud ta sa pagporsigir nga motubo og maugmad ang Dios ng kinabuhi og Dios ng kinaiya aron madagayaw makasulod sa walay katapusang gingharian. Okay. Ato na yung dunganan pagbasa pag-usab. Magkugi gyud ta sa pagporsigir nga motubo sa og maugmad ang Dios ng kinabuhi ug Dios ng kinaiya aron madagayaw makasulod sa walay katapusang gingharian. Okay, nagyon ang A. Ang malagayawang sangkap nga napahimuslan nato diha sa pag-ugmad sa Dios ng kinabuhi ug Dios ng kinaiya, madagayaon gyung mosangkap nato og datong pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo. Kining duha ka bersikulo dinhi at ato naman ning nabasa, naglaom ko inyo na mahinomduman.
kining duha ka bersikulo, kining pagkakita sa Dios ng gahom nga may kalabutan sa kinabuhi o pagkadusnon tungod sa himpit ka pagkailan niya nga nagtawag nato pinaagi sa kaugalingong himaya og maayong gawi. Nga tuod niya na gihatag na niya kanato ang hamili ug dagko kaayong mga saad nga pinaagi nini mahimo mong mga umalambit sa Dios ng kinaiya sa nalikayan ninyo ang pagkadunot nga naa sa kalibutan tungod sa pangibog. Dinhi nining bersikuloha doon natay pulo nga umalambit. Makita sab ninyo nga aron mahimutang mga umalambit dunay sa pagkatino dunay kondisyon aron makapabilin ta nga mga umalambit o kana mao nga malikayan nato ang pagkadunot nga naa sa kalibutan tungod sa pangibog. Busa kon buotang mupadayon nga mahimong mga umalambit, mahimo gyud unta putang mga tig-ikyas, partaker o escaper. Kanang mo partake ta, mo escape ta. Sa mo escape ta, mo partake ta. Moambit ta, mo eskaputa o mo sa diyang makaikyas ta, mag-ambit po ta. Aron ang iyang pagkatao, ang iyang Diyosong kinaiya, ang Diyosong kinaiya, nga musulod nato, aron motubo ta diya sa kinabuhi. Iyon ang bidin nilang yon, kining sangkapa ang mugahom, o kining maragyaw sangkap, mao'y mugahom, o muhimo na tong takos, nga musulod sa Diyos ng kinaiya. Isip maayo kayong kagawian, kalagsik nato ngadto sa masanagong himaya sa Dios. Kini kalagsik usab kining maayo kayong kagawian, kalagsik ngadto sa masanagong himaya sa Dios. Katapusan ng iyon, murag kita ni sulod sa walay katapusang gingarian. Murag kita ni sulod sa walay katapusang gingarian sa pagkatinuod, madagayaw ang gisangkap nato ang pagsulod sa walay katapusang gingarian pinagi sa pagtubo nato sa kinabuhi o sa pagkaugma sa Dios ng kinabuhi sa sulod nato. Pinagi sa pagkaugma sa Dios ng kinabuhi sa sulod nato. Kung inigabot nato nini nga katapusan, maayo alang nato nga mahinumdom gyud ta nga kanang pagtubo sa kinabuhi sa pagkatinod buta nga normal ra na. Ay pagkunahon nga pagtubo sa kinabuhi dili na normal. Kung makakita kag bata samtang mukaon siya, mutubo gyud siya. Kung wala siya nitubo nan, murag ma-concern na kana. Kung nitubo siya, normal yun. Kung tanaw na to ang Biblia, doon ay mga sanglitanan nga nahitabo diya sa Biblia nga nagsulti na to, o nagpakita na to, nga kinapagtubo sa kinabuhi sa pagkatinood, normal yun kayo. Tinood ba na? Dahil nga ng Ginoo, sa bagong tugo makita na to giun sa pagtubo ni Pablo. Makita sab nato giun sa pagtubo ni Juan. Sa pag-abot sa ikaduhang Pedro, makita sab nato nga si Pedro nitubo. Busa makasulat siya nining tanang mga butanga. Kung tanaw niyo si Pedro diya sa Ebanghelyo, wala tingali siya paglaom. Unsa man ning tawhana nga sige lang hinungdan sa problema. O siya sa gihapon nitubo nga mahimong Pedro nga makasulat sa una o ikaduhang Pedro. Usa kon makita nato ning mga sumbanan, nagtuko nga kitang tanan malaumon gyud atubangan sa Ginoo. Kining Kristo nga nanato mao ang paglaom sa himaya. Nagunahan na ba mo nga matahom ni sa
pag abot na to sa konklusyon ini, dunay pulong usa ka pulong nga nakatandog kayo nako. O kining pulong kining magmakugihon kanang pulong kugi. Sa ikaduhang Pedro 1:5 nagisgot nga dunay gyud tay tumang ka kugi. Ako ning usbon pagbasa ninyo tungod sa byod ning hinungdan nga ipuno ninyo ang tumang ka kugi. Ang 1:5 nagisgot nga kinahanglan magmakugihon. O ang 1:10 usab nagisgot nga kinahanglan ta nga magmakugi. Basta niyo siya busa maison labi pang magmakugi mo sa pagpalig-on sa pagtawag o pagpili kaninyo kay sa pagbuhat ninyo ning mga butanga dili gyud mo mga pandol. Kung butang maluwas nining pagkapandol kinahanglan tang magmakugihon. O dunay laing bersikulo sa ikaduhang Pedro 1:15. Labot pa magmakugihon sabko aron sa pagpanaw na nako mahinumduman ninyo kini mabutanga sa tanang panahon. Sa atong kaugalingon kinahanglan magmakugi ta. Sa uban usab kinahanglan sa tag magmakugi sa uban. Kinahanglan tang magmakugihon. Usa ka brother nga nihatag og definition kining magmakugihon kanang diha dayon nga makanunay nag-aplikar sa paghatag og atensyon o nga pagtagad sa usa ka butang. Sa diksyonaryo nagsulti usab nga ang pagkamakugihon magpakamalahutayon nga dunay labihan pag-antos. Laing diksyonaryo ang pagkamakugihon kanamang makkanunayon nga dunay atensyon o kusog panlimbasog nga nahitabo nga gibuhat sa paghuman sa usa ka butang. Kini mga kahulugan sa pagkamakugihon. Karon kinahanglan tang makugihon ilabi na sa pagpahimulos sa Ginoo. Kini ang atong kaluwasan. Ang makatagbo sa itong mga problema ang Ginoo ra gyud. Kinahanglan nga magmakugihon ta nga mopahimulos niya. Makugihon nga motubo og maugmat kining Dios ng kinabuhi kinaiya aron makasulod ta sa datong gingharian ngadto sa walay katapusang gingharian. Kanang magmakugihon nagpasabot nga dili ta pwedeng magtinapulan dinhi. Tapulan ba mo? Dunay sugilanon tinuod nga sugilanon akong inahan sulti nako unsaon pag tinapulan o kanang unsa magmakugi o kanang dili magtinapulan. Dunay usa ka pamilya o sa kadlaw na ang asawa mobisita sa iyang balay sa iyang mga ginikanan og siya nahadlok nga kiniyang asawa ayang bana mamatay sa kagutom. Busa unsa gibuhat sa asawa? Siya nagbuhat og donut nga kanang dako kay nga donut nga isolob sa iyang liog. Nga diretso niya yang makaon ang donut ba sa iyang liog. Di ato siya sa balay sa iyang mga ginikanan din ibalik siya og tingala sa iyang bana namatay. Kay iyang gikaon katorang sa unahan. Dili siya ganahang iliso niya ba? Katorang nasa iyang atubangan. Ako nang gisulti ni sugilanon sa daghang mga tao. Wala kong nasayod kung mao ni kita kalabot sa itong pagkaon ni Kristo. Ning bersikulo sa Proverbio 19:24, tapulan. Sa bagong kanibang tapulan nga gi-share ni Mark sa conference. Iyang gipunit day pagkaon diya sa plato o ang tapulan iyang gipunit dito ang pagkaon. Paano sa tabo? Tapulan kay siya nga ihungit niya ang pagkaon ngadto siyang baba. Oh, Ginoong Hesus. Kamo tapulan ba? O kamo mga kugihan ba?
kana mo'y magsulti giunsa nyo pagtubo sa kinabuhi. Basta tandugon unta ta pag-ayo sa Ginoo. Nag-ampor ko nga wa ko nasayod unsay akong isulti, naglaom ra ko nga ang Ginoo mamulong gid nato direkta og tandugon niya ang atong pagkatao. Nagtuko nga kita dunay luwan nga moalagad sa Ginoo, di ba? Kita ang tanan nahigugma sa Ginoo. Butang mo padayon sa Ginoo. O unya gikinahanglan nga magmakugihon ta nga mopahimulo sa Ginoo, mukaon sa Ginoo. Nga ugmaron kining Diyos ng kinabuhi o Diyos ng kinaiya. Aron doon natay datong pagsulod, managayang pagsulod sa walang katapusang gingharian. Naglaom ko, nagampo nga Ginoo, kaluyan kita sa Ginoo. Tungod alang sa tong lokalidad, tungod alang sa Pilipinas, o tungod alang sa ibang kalibutan, mangayo kita kaluy sa Ginoo nga kitang tanan, katong makaugmad nining kinabuya. Amen.